Maayong adlaw kaninyong tanan, my loves, no. Nya karon, my loves, wala man ko'y trabaho, my loves. So para naa pud taon ko'y lingaw, nagkalingaw ko ani og pintal-pintal diri dapita, my loves, akong kamot og tudlo aw libre na manicure. Diri dapita, my loves, mao ni ang side door diri, my loves ba. Ya mao ni akong gipintalan, my loves, kay wa pa man jud nahuman og pintal aning balaya, my loves, no. So mao na ni ang hitsura ani, my loves, ginahinayan ra jud namo ni og pintal, my loves, kay kana laging naa pa tay laing priority sa kinabuhi, my loves. Unya karon wa man ko'y trabaho, aw ako na lang ning gikalingawan og pintal, my loves. Unya, school holiday diri sa New Zealand, my loves, no? First week of school holiday, winter school holiday, my loves. Unya, kini laging naay mga bata diri, my love. Aw busy jud kaayo ang kinabuhi sa inahan, my loves. Unya karon, my loves, ako na lang jud ni tiwason, my loves, no? Aw dili day tiwason, my loves, ako na lang ning humanon ang akong trabaho, my loves, kay sa pagkakaron, my loves, aw naa pa man pud tay laing buhaton, my loves, aside aning pagpamintal sa balay. Unya kining hagdanan, my loves, ako ning balhinon didto sa pikas balay, my loves, no? Didto nako ni ibutang sa likod balay, my loves. Unya mao ni ang balay nga akong gipalit sa Shopee. Shamoka jud. Unya ang kining mga gamit namo sa pagpanday, my loves, diri namo gipangbutang, my loves. Kay sa amo laging balay, my loves, gamay kay lugar, unya wala pod may kabutangan, my loves, no? Unya diri ra namo ni gipangtapok ang mga gamit namo pangpanday, my loves. Kining balaya, my loves, wa pa jud ni nasugdan, my loves, ambot na lang. Kay kini lagi akong trabahante, my loves, busy man pud kaayo, my loves, unya naa man pud siya laing priority sa kinabuhi. Unya mao din ni akong mga tanom, my loves, no, mga tanom ha, shamoka jud. Mga kamatis, my loves, no, ayan, my loves, so bubuan ako ni siya, my loves, kay nag-uga man ni, my loves, oy. Sama kauga sa akong bulsa, my loves, nga way kwarta, my loves ba. Shamoka jud. Unya mao nang blueberry, my loves, no, ayan. May paning among kamatis, my loves, kay pirmi bubuan, my loves, pastilan ang nag voice over, walay bubo-bubo. Perti ng ugaha sa moka jud. So mao ni siya, my loves, no, ayan. So kining mga kamatis, my loves, nahimo jud nig indoor plants, my loves, no, nga imbis pagawas man unta ni kay mao lagi, my loves, winter diri sa New Zealand, my loves, ang mga kamatis mamatay jud na kung imong ipagawas kay perting bugnawa. Unya diri sa sulod sa balay, my loves, perti pong hasula, my loves, kay butangan man akog heater para pod intawon dili ni mabugnawan ang among tanom, my loves, kay pastilan, my loves, no? Namunga na ni among kamatis, my loves, mao pod lagi green siya. Wala pa man ni napula, my loves, unsaon man pagpula ani nga gamay man kayong sunshine, my loves, pero at least namunga gyud siya, my loves, no. Naa pod uban ako kamatis, my loves, aw namatay gyud siya, my loves, no. RIP na lang kamatisa, my loves, wa gyud siya ka-survive sa ka bugnaw sa panahon, my loves, pero ang uban, my loves, no, laban lang jud ni sila, my loves, batang may laban ha, sa moka jud. Unya kini, my loves, no, tiguwang na pud ni, nagkinahanglan na nig tungkod, my loves, ako ning butangan og tungkod. Unya, my loves, pangitaan ako ni og tungkod kay murag bug-at na jud kay na iyang problema, my loves, no. Shamoka. Unya, my loves, naa na say suga, my loves, no, unya nay heater diya, my loves, so pagpatak ng alas 9 ng gabi kay libre man kuryente, my loves, aw ipadidit day namo ang heater ug ang suga, my loves. Yan, my loves, o tan-awa gud na, my loves, o lami kay na mong kamatis, my loves, o naa na siya'y buwak, my loves, no. So hapit na pud na mamunga, my loves, ana lang jud na siya, ingon ani jud ni siya. Oy, si Montong naabot. Shamoka jud. Gipangita kong Montong kay nawala ko sa mong balay, so at least kay balo siya kung asa pangitaon ang iyang inahan. Unya mobalik na ko sa pikas balay, my loves, kay giapas na lagi kong Montong, my loves. Unya kini diri dapita, my loves, no, London Bridge ni siya diri, my loves. Perting lapuka, my loves, kay balo na ka basta construction site, daghan jud kaayo naglapok, my loves. Ay ambot na lang kung kanus-a pa ni mahuman balaya. Unya mosulod na ko sa balay, my loves, kay naa pa ko'y andamon, my loves, kay manglakaw lagi mi karong adlaw. Moadto mi sa playground, my loves. Unya ingon ana lagi na, basta naa kay mga anak, kinahanglan jud magdala-dala ka og balon. Kay kini ra bang daghan kag anak, my loves, no? Pastilan, gasto kay na sila. Unya syempre moadtog playground, gutomon, kinahanglan daghan jud ta og dala, my loves, tsima-tsimaon, my loves. Ingon ana jud ta, no, basta inahan gali na halos dal-on ang kusina. Unya ato ning isulod sa bag, ayaw kalimti ang tubig, my loves, no, kay mao jud na importante, my loves. Kinahanglan atong mga anak stay hydrated na sila kay magdagandagan biya na sila. Unya akong kape intawon nabugnaw na lang ni, my loves, no, pastilan. Inana jud ang mga inahan, my loves, magtimpla ta gani, unya inumo na kung bugnaw. Inana na siya, my loves, tungod sa kabisi sa kinabuhi, makalimot na lang tag inom sa tong kape kay bugnaw naman aw imno na lag diretso, my loves, ha, sa mo ka jud. Unya hapit ko kalimot, my loves, butangan jud nako nig aritos, my loves, kay kini ra bang aritos para nako mao ni naghatag nako og kaanyag siya mo ka arte-arte ra na sa dagway, my loves, oy. A few moments later. Unya, my loves, padung nami sa playground, my loves, no. Ingon ana na among routine, my loves. Basta wala gay klase, my loves, manggawas jud ni. Di jud pwede nga magstambay sa sulod sa balay kay makaadik, my loves. Magsige na lag tanaw og TV, dili pwede. So kinahanglan atong mga anak ato pud ang guyuron sila. Dili pwede, my loves, nga magsige gadgets o magsige TV, my loves, kay makadaot na silang utok. Kinahanglan naa gyud sila physical activity like walking ug uban pa. Siya mo ka sa panahon, my loves, no, ni buslak mang uwan, my loves, no. Wala hinuon mi nakaadto sa playground, my loves, so namalik na lang intawon mi. Igo jud, my loves, nga nangabasa mi. Kini ra ba akong mga anak, bag-o ra ba intanoy na ayo sa hilanat, although nagpabilin pa ilang mga ubon. Siya mo ka jud oy. Ang Wellington City, my loves, four season ni siya, my loves, adik-adik ang panahon diri, my loves, no. Unya kay wala lagi mi nakaadto intawon sa playground, ang amo ang balon amo na lang gikaon kay mag-movie marathon na lang mi. Igo-igo pod, my loves, so lunchtime man pod, actually alauna na pasado, my loves, so amo na lang gikaon ang among mga balon, my loves, ang among mga tsima-tsima. So nagtan-aw mi og movie, my loves, aw relax relax na lang mi diri, my loves, no. Lords and ladies, Her Majesty, the Queen, the newest heroes of the realm. Aw mao ni among gitan-aw, my loves, no, alauna pasado na jud, my loves. Aw kiningkoy among gitan-aw, my loves, so nag Netflix na sila. Actually kapila na sila nagbalik-balik anang salidaha, wa sila na pull-an, pero ako na lang intawon nalingaw na lang kog usap-usap ani. A few moments later. Sulod na ako diri sa kwarto sa mga bata, my loves, na ako'y nakita nga rainbow, my loves, no. Agoy, nakahinumdum gyud ko sa promise sa Ginoo nga dili na niya lunupan ang kalibutan. Unya, nanggawas akong mga anak, my loves, so niingon jud ko, nagtaligsik pa jud, my loves. Unya, agoy, naunsa perti na pong hangina, my loves. Basta hangin gali, my loves, mag-expect na lang jud ka nga bugnaw jud kaayo, na dubli-dubli ang katugnaw karong adlaw, my loves, no. Kay tungod lagi wala na dayon sa playground, my loves, aw diri na lang sila magtuyok-tuyok diri dapita sa balay, my loves, no. Ayan, diri na sila mag-scooter-scooter, my loves. Lapok jud kayo diri dapita, my loves, pero unsaon taman, lavan mga bata, lavan. So nanggawa sila, my loves, ako yung giingnan, nagtaligsik biya intawon ang iyong ubo ug iyong sipon nagtabisay, kinahanglan jud mo magsuot mo og dubli-dubli, my loves. So mao ni ang dagway diri, my loves, no. Ayan, my loves, kana dira dapita, my loves, lapok kay na kay wa pa man na nahuman dira og simento, my loves, kay kana lagi ang plumbing, my loves, wa pa nahuman. So diri, my loves, ila nang gibutangan og kahoy para ila nang gihimo-himo og London Bridge, no, sa muka muntong paghinay-hinay. So diri ra sila magtuyok-tuyok, my loves. Ayan, my loves, no. So mauni lang gihimog playground diri, my loves. Lingaw ra man po noon sila nga nag-scooter-scooter, my loves. Ah, magtuyok-tuyok ra gyud sila diri dapita gud, my loves. Iya, mao na akong hinalay, my loves. Every time ang halay ko naa gyud sa atubangan sa among balay, my loves, no. Ayan. So mao ni ang dagway sa amo ang gawas, my loves. Kinahanglan na pud kong mag-andam, my loves, mintras akong mga anak naa sa gawas, my loves, kay sagabal kaayo ni sila basta mag-exercise nako. Salamat sa inyong oras ug higayon. Sige, bye.